Mga nabiktima sa sunod-sunod nga linog dito sa Mindanao, nanimpalad din sa Sugbo. Apan nabalaka sa naibili nila ang mga sakop sa pamilya, humano sab mitayog ang 6.9 nga magnitude sa linog kagahapong adlaw. Ano ang follow-up report? Ang pamilya ni Jerry Maravillas gikan sa Sarangani Province napiktuhan sa sunod-sunod nga linog maong nanimpalad sila sa Sugbo, pinaagi sa pagpamaligya og buwan sa tabo sa Kapitolyo. Nangadanyos ang ilang mga kabtangan ug namasin nga makabangon og balik pinaagi sa ilahang negosyong buwan. Apan wa sila mahimutang ilabi na nga subling gitay og ang Mindanao sa mas kusog nga linog kagahapon. Kay tua pa man ang ubang mga sakop sa ilang pamilya. Nabala kami sir, sa pamilya makawala ni pag humana ni sa exhibit diri. Makauligid mi. Ang ilang bugtong giampo nga mahunong na unta ang paglinog sa dapit nga ilang gigikanan. Sa pikas bahin gipadayag sa PDRRMO Chief sa Sugbo nga siguraduhon nila ang structural integrity sa Kapitolyo ug ubang edipisyo nunod gyapon sa nahitabo didto sa Mindanao. Ingon usab nini ang gipadayag ni Mayor Edgardo Labella sa Dakbayan sa Sugbo. Hopefully we would take drills seriously for the preparedness of earthquakes. Magkinahanglan mag-hire pa tag additional structural engineers para itong pagkahitabo diha sa Kimonda. Okay naman hinuon, but we'll never stop. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.